Ikadong Tesalonica 2:10 og pag-umanan sa tanang dautan niya pagalimbungan o paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila nagdumili man sa paghigugmas kamatuoran aron mga luwas unta sila. But pasabot nagdumili sila higala sa kamatuoran, nagdumili sila nga paghigugmas kamatuoran nga unta mo ni makaluwas kanila mga igsoon apan ang dako lang problema kay wala sila magsunod sa kamatuoran. Diha na mugna mga higala ang sala nga dili mapasaylo mga kaigsunan. Ikadong Tesalonica 2:11 tungod nini ang Dios magapadala kanila og gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakak. Kung makasala na ka sa Espiritu Santo, bala ang Espiritu o ang Diyos mga higala magapadala na kanimo og gahom sa pagkakasalaag aron managpanuo nas bakak. Grabe no may igsono. Na mga panahon nga klaro na kayong Biblia sa bado, di ka mutuo. Klaro na kayong baboy di pagkaon, sunugon pagyod, imo pagyod to ison. Muna ba na diha na mailan na to higala nga ang sala sa Espiritu Santo mga kaigsunan. Kung atong padayonon ang pagpakasala tapos natong nasayran ang kamatur, unsay atong dangatan? Sa atong dangatan, Hebrehanon 10:26. Kay kun kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat, ang kaybalos kamaturan wala na inhabilin nya halad inihaw tungod sa mga sala. Sa diha nga masirhan ka mga higala sa kaluwasan, wala na. Wala na Kristo nga magpakamatay pa. But pasabot higala, sira na ang kaluwasan. Sumala sa pinadayag 22:11 nga wala mga igsoon. Wala na. 21:11 wala na. Ang dautan magpadayon sa pagkadautan o ang mga matarong mga hugaw dayong pagkamahugaw. At nagto pagasulti higala, wala na. No? Wala na magpakamatay para kanato. Wala na halad inihaw. Ug wa na muluwas kanato higala. Closed door of provision. Diya na mapamatud-an ni ikaw nakasala batok sa Espiritu Santo ug dili ka mapasaylo kapag laom. Hebrehanon 10:27 kundili ang usa na lamang ka makalilisa nga pag-abot og hukom ug kabangis sa kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway. Unsa daay giingon sa Hebrehanon 10:27 kundili ang usa na lamang ka makalilisa nga pag-abot og hukom. Abot ng hukom igsoon na hukman na taan og kabangis sa kalayo nga magaot-ot sa mga kaaway. But pasabot mga kapaglaom naa na ang pagsunog sa mga taong dili matinuon. Bisag kung saan ba nilang pangaypasaylo, di na sila pasayloon kay sila nakasala batok sa Espiritu Santo. Imbes sa giyahan sila nga tos kamaturan, nagdumili sila higalas pagigugmas kamaturan. Ilan na noong nga ginasunod ang mga bakak nga kamatuoran higala. Unsa na to pagtagad ang Espiritu Santo? Epeso 4:30. Matod padre kapaglaom. O gayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo, Espiritu sa Dios. Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan gamo alang sa adlaw sa pagtubos. But pasabot kapaglaom nga dili nato sakiton, gigiyahan na gud ngadto sa kamatuoran. Ang problema lang higala kay sa diyang gigiyahan ta mga higala, wa ta makabaton og gugma sa pagsunod ngadto sa kamatuoran. Nagdumili na hinuon kita sa pagsunod sa gugma sa kamatuoran. Mao na nga may tabo higala, gitimbrihan na kita sa Dios apan ang mga makasasala wala matimbrihe og kinamoy may tabo nga hukman o pagasunugon. Kung ikaw musibog gikan sa pagdawat sa kamatuoran, unsay mahitabo? Say mahitabo. Hebrehanon 10:37-38. Kay sulod na lamang sa diyuting panahon ang usa nga taliabot mag-abot na dili na maglangan apan ang akong tao nga matarong magkinabuhi pinagis pagtuo o kung siya musibog man o galing kaniya walay kalipay ang akong kalag. Wala gyud. Ngano man mga igsoon wa may kalipay tungod kay malipay ka nga malaglag mga kaigsuonan. 39 apan dili kita uban sa mga nagapanibog
o ginalaglag kon dili sa mga may pagtuog managpakaangkon sa ilang mga kalagbot pasabot mga kapaglaom nga kita nagasubay sa dalang masigpit padulong sa kamatuoran ug ang kamatuoran padulong ngadto sa kinabuhi tungod sa giya sa Espiritu Santo. Apan nga naay mga tao nga nakasulod na apan musibog pa. Wa ka agwanta dili malipay igsuon ang atong Ginoo ni ana. Unsan tambag alang kanato sa Espiritu Santo? Josue 24:15. O kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang Hiyuba, magpili kamo ning adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba, kung ang mga Dios ba sa mga Amoryanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an apan alang kanako ug sa akong balay, magaalagad kang Hiyuba. Ato pa mga igsuon, magpili ka sa manimo. Pero matod pas Biblia, Josue 24:15, pagpili mo pero para kanako ban sa kong balay, pilion nako ang kinabuhi. Unsang awhag kanimo karon sa Espiritu Santo? Marcos 16:16. Ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili muto paghukman sa silot. But pasabot higala, hangtod karon ang Romano Katoliko wa pagyud kadawat sa bautismo. Kay ang bautismo, baptizo, lubong, ang ila gipisik-pisik ra rangkiso. But pasabot nasukwahay na sila sa balaang kasulatan. Mga igsoon, salamat sa inyong pagbatali. Huminaot ko nga inyo kining masabtan. Inyo kining masabtan higala kung unsa gyud ang gisulti sa balaang kasulatan may tungod sa sala sa Espiritu Santo. Ug manghinaot ako higala dili sa atong pag-utingkay sa kamatuoran niya ikaw karon imo na makaplagan sa tinuod gud ang kamatuoran. Thank you very much. Ug sa ngalan na lang sa kinatibuk-ang pwersa sa Seventh-day Adventist 3E Media. Kauban ninyo karon si kapaglaom Jerry Laig Maingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. Ug maayong buntag udto gabi tibuok kalibutan.